So ang habagat sabot ana kay ang hangin gikan na sa south to north. So muna ang kitabo diri sa shoreline na mahugaw kayo. Okay. Tanan basura o tanan seaweeds nalangkat man gikan sa dagat, so isang gidala kay south to north man. So muna hugaw kayo so mahibong mo ano ang shoreline na mo hugaw usahay pod limpyo sad kayo. So mo ni ang epekto sa habagat. Ang habagat gani ang mga basura or mga seaweeds mo nang mupundok na diri sa among shoreline. Di na among shoreline hali. Kulang gi reference ba? This baybayon. So ano? So ang mga sakayan, hadlok ang mga isda kay dagko man kay bawod ani kani linaw pa ni ron. Kaya city pa man size pero tadtaod ani. Hapak na tong dagkong balod diha na ka moingon nga may pag nang hipos ganina. Muna pangandaman nyo kay kanang dagat da pagpuyo da place dagat. Di po ni basta-basta kay kinanglan mabatayon juga kay kabaw dagko galit kung bagyo pod dagko sa mas mo na pangandaman jug samot. So bisan ko'y bagyo basta habagat taga baybayon kibaw na sila. So manghipos na sila silang masakayan o kanang maanod gani kay expected man na ang balod jud is dili siya normal days. So na hipos baybayon ang mga sakayan na na epektos habagat na kuan sa mga nagpuyo sa baybayon.